Ang adlaw nagtan-aw pinaagi sa bintana sa kusina. Naghatag og init nga kahayag sa nagahugaw nga talan-awon. Si inay nagluto sa kalan, nagbalik-balik og flip sa mga pancake, samtang nagtan-aw sa orasan. Ang pamahaw usa ka chawtik nga butang, uban si Jake nga nagdali-dali nagsulob sa iyang basketball jersey, ug si Lily nga nag-ikot-ikot sa iyang bag-ong damit para sa pageant. Si Itay nagsugod sa lamisa, nagbasa sa dyaryo ang iyang una-una, nakatutok na sa taas nga adlaw nga umaabot. "Nanay, pwede ka ba moadto sa akong dula karon?" Panguntana ni Jake ang kalipay ug kapalaka, naghiusa sa iyang tingog. "Syempre, humanon lang ang imong pamahaw," tubag ni nanay. Ang iyang pahiyom mainit apan ang iyang mga mata kapoy. Si Lily nga nagkupot sa iyang tiara miingon, "Ug naa ako'y pageant karong katapusan nga semana. Moadto ka ba aron makita ko?" "Manghimo ko," ingon ni Itay. Nagtuyok-tuyok og tan-aw apan kinahanglan ko magtrabaho pag-usap hangtod ulahi. Ang hangin napuno sa dili masulti nga pagkadismaya. Samtang silang tanan nagdali-dali aron humanon ang ilang mga rutina sa buntag. Matag usa na lang nawala sa ilang kalibutan sa mga gilauman o presyo. Tangang adlaw nagpadayon, ang mga miyembro sa pamilya nagpalayo ngadto sa ilang tagsa-tagsa nga mga pangandoy. Si Jake naningkamot nga ibalanse ang iyang mga eskwela ug basketball practice samtang ibati ang kabugat sa kawalay anaa sa iyang mga ginikanan. Si Lily nagpractice sa iyang sayaw para sa pageant. Nagtinguha alang sa pag-aproba sa iyang mga ginikanan. Apan gibati nga nagkagrabe ang pagkawalay pagtangkad. Si nanay nagjagol sa mga bulahaton sa balay ug usa ka part-time nga trabaho. Samtang si Itay nagtrabaho og dugay aron masuportahan silang tanan. Ang mga gabi na puno kahilom samtang sila nagtapok-tapok palibot sa lamisa. Para sa panayhapon, matagos sa nakatutok lamang sa ilang kaugalingong huna-huna. Ang disconnect nagtubo nga mabati sila, magkauban apan gibati nga sama sila og kalayo. Ang sala sa pamilya, ang atmosfera tensyonado human sa taas nga adlaw. Ang tanan kapoy pero ang emosyon taas kaayo. Si Jake naglingkod sa sopa, ang mga libro nagkalat palibot niya. Si Lily lakaw-lakaw, nervyoso, nagkupot sa iyang damit para sa pageant. Si nanay mosulod tan-awon nga kapoy gikan sa trabaho ug si Itay mosunod. Kita maglingkod og maghisgot, gibati ko nga kita tanan na aray kakulba. Maghisgot, manghitungod unsa sa inyong pagpasagad kanako. Naay dula ko karon ug wala kamo digto. Nagtuo ka ba nga sa iyong para kanako? Nagsulay ko nga mahimong perpekto para sa pageant ug walay bisan kinsa ang nagtagad. Nagtuo ba ka nga sayon ra kini para kanato? Nagtrabaho ko og duha ka trabaho aron mapadayon kini nga pamilya. Isa man, nagtuo ka ba nga kini makapahimo kanimo nga maayo sa amahan? Wala ka man, murag wala kay pakialam. Napatas Jake, ang imong amahan nagtuman og tanan aron matabangan kita. Tanan aron matabangan? Nagkaguba na kita, kamo duha abala kayo sa inyong mga trabaho. Dili ninyo makita kung unsa ako kakinahanglan. Kung gani ako nagsulay aron makadaog sa kabugo nga korona aron makuha ang inyong atensyon apan ang inyong gibuhat kay maghawir. Dili lang kini mahitungod kaninyong duha. Aduna ko'y mga responsibilidad. Nagsulay ko o aron masuportahan kini nga pamilya. Portahan? Pinaagi lang sa pag-absent? Kinahanglan namo ikaw dinhi. Dili lang ang imong sweldo. Suportahan? Unsaon na to pagsuporta kung walay maminaw? Pagkahuman sa mabaskog nga panagsangka,
nahulog ang sala ngadto sa dili comfortable nga kahilom. Ang matag member sa pamilya mibalik ngadto sa ilang kaugalingong hunahuna. Nagsulay pagdawat kung unsa kadako ang kasakit gikan sa mga pulong. Nahimo klaro nga ilawom sa kasukuan na ang lalom nga pagbati halang sa pagsagad ug dili pagsabot. Samtang miagi ang panahon, nagsugod sila og huna-huna kung unsa ang gisulti. Si nanay nakabati og kasakit tungod kay wala siya magpabilin. Si itay nakasabot nga dili iko ang pinansyal kung wala siya dito emosyonal. Si Jake nakamatikod nga ang iyang kasuko gikan ra usab kay wala siya masuportahan. Si Lily nakasabot nga iyang pagtinguha alang atensyon nagpalisang lamang kanunay. Sa katapusan sila nagtigong pag-usab diha sa sala ni ining higayuna uban ang usa ka tuyo. Sila nagsugod paglingkod isip usa ka lingkuranan ibabaw sa salon. Andam na ipahayag ang ilang gibati ngano og tinuod. Si nanay nagsugod og istorya uban ang tinuod nga pasensya tungod kay siya nasingit kaniadto. Si itay nagpahayag og pagkasubo tungod kay wala siya makakita og importante nga mga higayon tungod kay abala siya. Si Jake may aminos tungod kay nabati niya ang pagkabungkag ug pagkinahanglan alang koneksyon. Si Lily may pahayag bahin sa iyang pagbisog alang self-worth ug gustong mahimong importante. Samtang sila nagsulti gikan sa ilang kasing-kasing, nagsugod sila og mas maayo pagsabot kanunay. Nakamatikod sila nga bisan pa man ilang tagsa-tagsa kaaway, lig-on gihapon ilang gugma alang usag-usa. Naghimo sila og kasabutan aron unahon ang oras alang pamilya. Nagpanumpa aron suportahan ang pangandun ining usag-usa. Samtang anaa usab diha panahon importante. Sa maong higayon, diin sila nahimong mahuyang og tinuod. Nakakaplag sila og pag-ayo og bag-ong dedikasyon alang usag sa isip usa ka pamilya.